Hello guys, good morning. Another day, another vlog. For today's video, nandito kami sa labas. Labas ng bahay. So yun guys, mga bagets nga kauban ako. Galaglaag mi diri sa gawas kay naboring sila sa sulod sa balay. Ali be, ayaw dagan be. Walk lang kay masyat ka ng pita na. Mura jud kag ice candy. Para sila guys. Bebe, no, do not open. Dili na ato. Dili lagi makasabaan gid mo diha. Ato to na. Ato ta ate na, niinit na. Nicole, hi ate Nicole. Asa naman po datong laag unya day? So apas na ni mama sa kuanday Robinsons. Ate. Iba minaw ay dili mo so diha ha. Factory na diha. May pa sila, uli na sila Toledo. Kami ani kanus apa makaulig aluginsan. Hoy, bangon. Sana naiusa nga ni dive man. Nilangoy nga may tubig. Kate ka, to yung manghod ka. Bebe. Say hi to my vlog. Bebe. Na dirty na ka. O papain na imong kuan. Dagandagan manggug ka. Hi, Ate Nicole, manghumol taron sa mga bulingon ha, kay natay gipalit nga sabon. Sabon para muhumot ninyo mga sinina. Ayo diha be. Pag sure oy. Manglaba ka aron mo baho. Pag sure diha. Oh, madagadagan sa ning gamay bata oh, dali. Inday. Say hi to my vlog. Ina. And guys, kauwan na sa langit. Sala gid sa mga laki ba kay gusto gyud sila magpahilak char. Joke lang. Yan. Mubalik mi dito napita kay medyo napakita ng haring adlaw. Kaw, asay mong ate pangita abi. Kaw. Tanawin mo ate nawa na. Wala si ate ni tago. So anhi mi dapita guys mag tambay-tambay din ha kay kuan. Magtambay-tambay aron magpahangin. Dala na pong magpa-signal. Ayog agyan ang pita day ha. Nicole. Bye-bye, Col. Tago-tago pa, bye-bye. Tago-tago pa. Oh, mga kuya o nagbike. Katawa gini ay. Ba! Kuyawan! Nakuyawan ang duha. O, di mo dagan. Kuyawan, si ate. Ayog dagan lagi day. Madagman ay mo manghod ron. Lo, nagbasa diha aya kay nag-uwan. Nakuratan siya oy. Da, sige, tago-tago pa. Mabiyaan, magid mo ron. Tagbog yung pangita nako ron ha. Lingaw ka sila guys. Tago-tago pang magwang ya. Klaro kay kita ra ba kaayo oh. Ay dagan na nagbike. Ayo. Ate, guniti ate. Ate Col, say hi. Hindi ko kakuan kay nagkupot kog kwarta og ang yawi. Guys, nagbaroy-baroy sa midre sa gawas kay giboringan mi. Giboringan mi sa sulod. Hello, good evening everyone. Hello Aya Kim, chor among bata nga yagit kaayo ang dagway oh. So karon guys, nagsuwat si Nicole or Ate Nicole sa iyang name. Di ba hindi no, nagpractice kag suwat no? Wow, very good. Si pangalan mo Althea Nicole Aguilar. And then, kasi si Shaya Kim. Wow, mong batang gamay. Hello, B. Good evening. Hello, Ate Nicole. Say hi. Ate Nicole, say hi. Busy ka siya suwat, guys. Tapos ang isa, nagsamok-samok. Napod siya ikaw galing ng lapis, pero di pa siya ka maumusuwat. Siyempre, 2 years old pa. Kuris-kuris lang yan, ibawa ng Aya Kim. Si Ate Inday, oh. Bibi?
Nung sa naman ang buhok ni mo bata batuta. Yun guys, nung sa iyang buhok guys nga nung nipis pero iya hanggi bungkag. No, baby? Hello. Say hello. Say hello to my vlog. Eh, suwat-suwat siya. Katukon kani siya guys. Grabe, kanay kagabi oh. Inig dayon tulog na mo. Sus, magsuki gina siya. Kaya nga no, di siya mudulog lang tao, especially na ako guys. Adto gina siya permi sa iyang mama. Kapoy ka iyang mama gikan pas duty tapos magbarog-barog pa. Inig ka gabi kaya lagi magpakatug sa bata kay dili ni siya mudul nako. So iyang mama di mo magtagbaw og asikaso niya. Inig dayon tulog. So wala ko mahimo kay og akong pugson og kuha gud musyagit siya tapos ikog mi diri sa among mga ka-board mate diri guys. So, ayan, ang batang hilakon. Tapos, ang maguwang. Hello! School na kasunod inday, no? Ulaw pa siya, guys. So, mo na ang kinamaguwangan. Ang usa, katong ikaduha, kay gikuha o balik siyang nanay sa probinsya. Tuwa sila dito, Bino. Yung mga tikiki, no? Kay, di man siya mapabilin rin, guys. Yan.